The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw kaninyong tanan natong mga subscribers, mga followers, fellow believers. Welcome sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Well, let us prepare ourselves for the study of the Word of God by being filled by God the Holy Spirit. And you know the procedure how to be filled by God the Holy Spirit by using the principle of 1 John 1:9. And for you unbeliever, the issue you face is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, mag-ampo ta sa hilom. Ama namong langit nun, salamat ni ining Linus sa ngay gayon sa pagtuon sa imong pulong. Uban ni kami karon, pinagis pagtudlo ka na mas balang Espiritu Santo aron matinawan gayud kami ni ining imong kamatuoran. Uban ni kami karon, ni ining among pagkikumpitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Aniya kita sa atong pagpadayon sa atong gihisgutan o gitun-an bahin nining atong pagtulunan nga giuluhan sa in English, how to practice our Christian faith. Ang pagbansay sa atong magtotoo. Okay. Unas tanan. Ang higayon nga diin atong maamguhan nga malagmit na ay Dios. Mao kanay gitawag sa in English og point of God consciousness. O ingnon ta sa maabot nga paghubad sa Binisaya og bahin nga mudangat ang tao sa pag-amgo nga naay Dios. Point of God consciousness. Now, ang usa ka dili Kristohanon mahimong mudangat sa maong point of God consciousness samtang tingali nga kini siya naghigda baka siyuta dito sa kalasangan sa Afrika o tingali nagsudong siya sa nagkidlap-kidlap nga mga kabituunan o nagasidlak nga buwan o kini siya makaamgo nga naagyoy mas labawon pa kaniya luyo nining tanan. Ang gisulti sa Salmo 19 versikulo 1 mao kini. Ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. Tingali anay usa ka dili Kristohanon nga nagtuon bahig evolusyon diya sa klase sa siyensya ug magkamatikod og sayop sa maong gitunan nga way katunga tao, katunga unggoy ang pagkatinuod nga naa sa iyang silinganan o nga naagyoy mas labaw pa kaniya ang mibuhat kaniya. Ang Salmo 139 versikulo 14 nagsulti, gidaig ko ikaw kay angay kamang kahadlukan, katingalahan o kahibulungan ang tanan mong gibuhat,
ug nasayod gayud ako niini. O tingali, na usa ka dili Kristohanon nga nagpuyo dito sa kabalangay o village sa China nga mahog gikan sa bungtod ug samtang nagaungaw siya sa kamatayon, kini siya makaamgo nga gawas kaniya naagyo mas labaw pa kaniya. Salmo 89:48 nagkanayon sa pag-ingon. Kay may taong dili mamatay, unsaon man sa tao paglikay sa Seol. No, kining Seol ang ipasabot ni gahom sa lunganan. Karon, kung isalikway ta ang Dios sa giingon ta og point of God consciousness, masayran sa Dios nga kung ipadangat ang mayong balita sa kaluwasan nga kanato, wa kini kapuslanan. Hinoon kung muingon kita, o muuyon kita, o magpositibo kita ngadto sa Dios, kung buot kitang makaila pagdugang bahin kaniya, sigurohon gyud sa Dios nga ipadangat nga ri kanato ang mayong balita sa kaluwasan ug ipadayag gayud kini nga ri kanato. Ug sa atong kaugalingong pinulungan aron ato yung masabtan kini sa tao. Bisan gani kadtong mga lumulupyo sa kinabukiran o kinalayuan na yung mga kalasangan, giyatagan kini sila sa angay nga kahigayunan, equal opportunity nga makaila sa Dios ug bahin sa paagi sa pagkaluwas. Paminaw ra gud ini. Kabubuton sa Dios nga ang tanang tao magkinabuhi sa eternidad uban kaniya dito sa langit. Ang gisulti diha sa 2 Pedro 3:9, tinaw tataw kayo nga nag-ingon, dili buot sa Dios nga naay malaglag, kundili ang tanan unta magahinulsol. Ang ipasabot, ang tanan unta maluwas. Buot sa Dios nga ang mga dili Kristohanon magausab sa ilang mga hunahuna na mao kanay buot pasabot sa paghinulsol, to repent sa in English, bahin sa pagtuo kang Kristo ingon nga maluluwas. Busa, ang Dios mapailubon sa paghukom sa ilang way pagkamatinuohon, unbelief, ginahatagan kini sila matag kay gayunan sa pag-usab sa ilang mga nauna bahin kang Kristo. Hinoon, ilahan na ang pagpili. Sanglit, anaman sila kaugalingong kabubuton. Ang Dios mauman ang mihimos buhat sa kaluwasan alang sa tanan. Apan ang gasa sa kaluwasan ato lamang maangkon kung ato kining dawaton. Now, itong isgutan kining plano sa Dios alang kanimo. Sa di ka pamusugod sa pagtuon bahin sa kinabuhing Kristohanon, kinahanglang makasabot ka sa usa ka manungdanong pulong in English nga protocol. Unas tanan, ang kahulugan sa pulong protocol mo kini. Ang pagbuhat sa hustong butang sa hustong paagi. Doing the right thing in the right way. Ang Dios anay usa ka mabulokong paagi sa pagkinabuhi sa espirituhal ng pagkinabuhi nga gitawag og protocol nga plano sa Dios. Ato lang unang itandi ang protocol nga plano sa Dios sa usa ka team sa bisag unsang matang sa paugnat sa kusog sa mapananglitan sa usa ka team sa duwa nga football. Ang matag Kristohanon apan why dili Kristohanon, ang matag usa ka Kristohanon nasakop sa team sa Dios. Hinoon kadto lamang mga pipila ka Kristohanon ang angayang makasalmot sa pagduwa sa mapananglit sa mga Kristohanon kinsa nagatuman sa mando sa Dios sa pagtubo espiritual pinagi sa grasya
ug ang paagi sa paghibalo bahin sa atong Ginoo ug Manluluwas nga si Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Mga Kristiyanon nga nagmalahutayon ug nagmasubayon consistently sa pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa ministry sa usa ka pastor kinsa nagatudlo gikan sa orihinal nga mga pinulungan. Kadto lamang mga Kristiyanon nga nagapadayon sa pagpakig-ambitay sa Dios pinaagi sa ilang paggamit sa paagi sa pagpauntol balik sa sud sa dapit nga may gahom sa Dios. Gitawag na to sa English og operational divine dynasty. Ang 1 Juan 1:9 ang paghingan sa mga saha ngadto sa Dios nga Amahan. That's a rebound. Matod pa diyan sa Efesios 6:11 ngadto 17. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituwanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga ana sa gahom, ug sa mga daotang gahom nga nagmando nini kalibutan na sa kangitngit. Busa, dada ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. O ginigabot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Busa pagandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Dada kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi nini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Karon, ang mga Kristiyanon nga wa magsulob sa tibuok nga taming sa Dios, the whole armor of God, manglingkod lamang sa hinagdang lingkuranan o blitzers, mga sakop gihapon kini sila sa team. Tungod kay wa man kini sila mosunod ug mutuman sa hingpit nga protokol nga plano alang sa ilang mga kinabuhi, ilang nadawat ang daotang mga sangputanan, consequences sa ilang daotang mga desisyon. Ang Dios mukuha sa mga kalig-on ug mga kaluyahon, sa mga talento o mga gasa gikan sa matag usa ka hamtong nga Kristiyanon. Ug iya kining umulon, He molds them together aron sa pagpahimutang ug usa ka playing unit kinsa makahimaya kaniya. Ang matang usa ka sakop sa team ana niya ng katungdanan sa pagkat-on sa maong duwa o sa pagdiniyos o badsay. Tinuod, kung tapuon kini sila, ang mga sakop sa maong team mugawas nga mas lig-on kini kaysa matag sakop individually. O kining maong collective strength o kalig-on mo'y usa sa mga hinungdan alang sa mga simbahan nga lokal. Atong basahon ang Efeso 4:11 ngadto sa 15. Kini nagasulti og ang mga gasa niya dinhi Espiritu Santo, mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa mayong balita, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Gihimo niya kini
aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. Hangtod magkahiusa kitang tanan in the execution of spiritual life, diyas pagtuo ug sa atong kahibalo, epinosis, mo pasabot, may tungod sa anak sa Dios. Unya mang mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balod o mapadpad ngadtungan ni sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban pinagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kinahanglan hinuong motubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinagi sa pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma. Ang Dios mopahiluna sa mga kahimuan sa tanan nga sakop sa nagasalmot sa team aron kini magkapadayon sa ilang katulin sa pagbuhat og Dios nung mga kahimuan aron ilang makabot ang kadaugan sa team as a whole. Ang 1 Corinto 15:57 nagasulti niini, apan salamat sa Dios nga naghatag kanato og kadaugan pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ato ipadayon ni ugma. Magampo ta. Salamat o Dios nining grasya nga among gipahimuslan. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat ni among Bible study. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.